HR Production, sponsored by Paparoni. Yan, ito pong nasa kaliwa po natin. Yung nakaputing sando na yan. Nabukha po niyo Kogan yan, pre. Kogan gumalaw yan. Sa gitna, driver yan. Yung barker, driver, snatcher, lahat ng ner na kinuha niya. Ayan. Tug. Uy, puta, parang mga ahas. Kape ka bo. Bakit? Yan. Mga uod. Nagtatago na naman po secret weapon nila. Dodogi yan, pre. Tak na. Dogi. Turuan mo ko niya, bitch. Doon ka sa likod. Yeah. Sexy naman eh. Go, Casey. Yan. Tatago yung secret weapon. Yeah. Ilaw, pre. May ilaw kayo sa likod. Baldog. Tugs. Yan, sabay. Tanginang yan. Tanginang yan. Tulog si Hazel, nag-isa.